ako si Edgar, ginaingon, dako man doon nga sa ang minyo kanahon niya maibog pakaslain. Kung maom sa ipung sa uban, nga ang gidili ko no, mo ilabing lami. Mo ni nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Mao ba? Taon sa maring mailing, oy. Kaluoy niya. Edgar, nga nagutaon nga to amang kamaluoy ni Mari Mailing nga si Pari Paking may giatake. Luoy si Mari. Uy, kay duha ko taon na ilang anak niya, gagmay pa kay na. Ano na tayo sa Paking? Unsa naman lang siya, be? Unsa may ibuhi niya siyang mga anak nga, wa naman taon siya trabaho. Ay, di ta maghuna-huna, anak, uy. Mo itong huna-hunaon, o giampo, nga di lang unta grabing pagka-atake ni Pari Paking. Ay, yun na, di nilang una ka. Kay ato ko sa bayan nilang Marimailing. Di una ka. Marog, nakaguha lagi ito sa paking ko. Malibre mo ganito siyang kinabuhi atong pagkatikiyahan niya. Grabe ito. Grabe ka kayo ng katikiya, pagkatake, oy. pre Grabe Paking. yun. Kaluoy ni Marimailing. Una. Purpida. Ha? Luoy kay siya. Hain mas Marimailing. Uy, Kadiyot, si Marimailing, hain siya, ha? uy, nasa pumatay. Ako na eh. Mo naghatod sa iyang pa na hospital. Maugi sultis mga silingan nila dahil grabe kung kayo pagkataking paripaking taon. O, dakong posibilidad nga kung mabuhi siya, magkagunghal siya, inutil ba? Wala, uy. Paralyze. Uy, ano? Mo ato ta sa ospital, Carl. Atong susihon ang kahimtang ni Pari Paking. Di lang kumadto, minang. Di kumadto. Aminaw ko na ako sa akong kugilingon. Oy, murag high blood sa raba ko. Basin og makakita ko sa kahimtang ni Paripaking nga grabe na. Takihon sa dunya ko. Unsa naman lang si Marimailing. Unsa? Unsa mag-unsa naman lang si Mari Mailing ba? Ay di, ang buot kong ipasabot ba? Nga kung grabe na si Paripaking ba? Kitsa mo niya tao yung katabang ni Maring Mailing? O ang duhan nila ka mga anak taon, kag may para ba taon kayo? Kung hasta ko atakihon o niya. Ako ra ba tao yung masangpit anang Maring Mailing taon kay suor makina natong iyang bana, di ba? Oo, mao ba? Ana, di ay na. O ano na binangoy? Basta di lang kumuadto. Basta atakihon sa taon kung kakita ko na grabe kayo sa Paripaking. Mag-unsa naman taon ka sa Maring Mailing, no? Nakagawas na ko sa ospital si Pari Paking dong. Kawil-kawil na ko nung pikas kamot, uy. Pero wala man ko no kaayo magkanguhal. May pagkahinay na lang ko no kini nga mosulti. Ay, salamat taon. Masing madang lang ng PT. Physical therapy, baka nang hilot-hilot ba? Oo. Salamat na sa taon tanga. Di kayo grabe taon sa Paripaking kay mag-unsal man taon sa Marimailing o grabe sa pare. Anong mag-uol man yun siyang Mari, uy. Nausa man ka, uy. Di lagi. Mailing ha? Hala, kanang nagdong din sa tumbay ay. Si Mari Mailing man na dong Edgar. Uy, tuod. Murag, gapadong din nga, nagpamahid sa iyong mga mata, murag, kailakon man siya. Kaya mo na si Maring Mailing. Kahuy-huy ko na nag-abaga. Ay, nituyok sa luyo. Uy, Nasa tubangan, Gilak, gagna to, na gilak. mas luyo ron. ay, Mare, aris tubangan, Mare, ayaw, di as luyo. Hala dong, pasigi atake sab si Pari Paking o patay na. Dugdugdug ta na dong, atong kanaugon sa Mari Mailing dong. Tada, minang, kaluoy, biya taong Maring Mailing, uy. Mare. Mari. Mare, kaluoy, biya taong ni mo, Mare, uy. Mare. Uy, tapa, uy, Edgar. Grabihan ninyo mo dagakos. Huy, tapa. Pagkakos ni Amy, sorry Marie. Sorry sa akong kaguon. Mauna minang, suod mo taon, kay ni nato iyang bana taon. Basta nis Marimailing, suod mo sa tani, di ba? Ana, di ay na. Basta suod nga kumari kumpare, magakos di ay na. Oo, uy. Ana, di ay na, no? Anak, gida taon, uy. Unsa mo kami nang? Oh, mao ba? Apre. Marie.
Pre, guol ka ay ko eh. Guol yun kahayo ko. Hindi na ka mo gakos ni mo, be. Sige. Uy, Sige, sige. buol kay ka, Mare. Oh, Oo, nga nung may buhi man kas pagkakos ni Edgar. Gakos ang balik, Mare. Gakos ang kumbana, Mare. Hugtang maayo, ha. Aray, mawa. Aw, tingkog kuwangan. Pwede raman ta dungagan. Diatakig usab si Pari Paking, Mare. Patay na, ha, Mare? uy, wa pa mari, uy. Okay, kung patay Buhi, na. pag yun taon. Sabi ko, medyo patay lang ang pikas niyang lawas, Mari. Ang iyang usa ka kamot, nagkawil-kawil na lang. Sunod ka nguhal, uy. Hinay lang mo tabi. Oh, mao ba? Abi na kong namatay kyut kay pwerte man guni mong guula. Oh, hapit na. Nag-uol ko, Mari, kay hapit naman ako nakikita. Wa naman makatrabaho si Paking. Ay, ikagulo na, Mari. Ikagulo. Tagaan di kag kwarta. Aron inyo magamit sa inyong konsumo. Iyo na, abi. Ni 5,000 o dawata ni. Ay, dawata ni. O day, pag lungag panihapon niya, pag-utan lang. Kabuutan ni mo, pre. Kabuutan sa akong kumpalit. Oh, Mari. Giatay man tingay ning duha. Kaya na ko eh. Ay, ayo. Ayo, Mari. Ayo. Ay, inom ko rin bol. Padayon lang diha. Ay, day, pagluto lang dito, day. Saba di ay. Mangita pud ko diri laki nga akong kaluyan oy. Ay, binuangin ang ha! Oy, paturato biyag lakaw ang akong asawa, Mari, porbida. Hala, uy, mangita sa kuno siya glaki nga iyang kaloy. Ade, umidyar itong iya, Mari. Ha? Pre, dami ani mo gakson, pre. Uy, Hindi, gakos na usap. lagi kay kagdugot. Mas bugdo imong dugan, Mari, oh. Dapat sa kong dugan. Hindi daw ta mamita. Init lagi kag dugan, Mari. Ang bitaw, imo sad pre, oh. Bagong gipabukal imong gatas, Mari. Sa ko bagong nanganak. Pre, di ani ni. Ay. Paminaw. Ano naman? Makita tas gawas, pre. Kaya hatagan mo ko ng kwarta. Hatagan sa taka sa ako, ah. Ha? Mo ba, Mari? Sige, tiksi ko, Mari, ha? Aha. Ni Kurog ba yung unod ko, Mari? Nakadungog siya magsulti. Magkuyog lang ta, Mari. Mutanaw kong paripaking. Salamat sa gihatag nimong kwarta, pareha. Oh no! Balikan ko akong kalagisik. Unya, makatrabaho. Hapit na yung gumaganguhal. Ilisan talang ka, pre. Kini. Di ko ni makagukod ug mungkin na unsa. Kuan, pre. Kanang si Maring Mayling lay mo ilis ato, pre. Mao ka na, Paking. Ako na lay ilis ni Pare Edgar, oy. Salamat, pre. Salamat lagi. Oy, pre. Hala, pre. Ospital. Ay, ospital naman. Ay, nadoon na to sa ospital. Yataking usap si Pre King. Ayaw na. Ha? Mao ba? Nguhal na gyud nga manultis Pari Paking. Lain kay paminay. Mura grabe rin kayo. Kaya ingon siya ang imbis magluto ta. Ingon siya, ako. Paro hiragod gamay. Ang salsa. Lain kay bunod, grabe kayo. Di na yun maklaro inustihan, yan tabi. Limang ka ang tuso na. Oh, O, samot na gyud kag kaluoy ni Marimayling ana. uluoy kayo, oy. Diba, naman kasi imbana niya nga luoy. Giluyon sa kinimbana ni mo tao noon sa. Ah, bitaw dong no. Mm-mm. Dong, Ha? si Poldo sa di ay dong ba? Ano naman? Uy, namatay mga itong usang adlaw ang iyang asawa, uy. Uy, ano ni? Oh, biyudo na. Ha? Namatay di ay? Ang asawang Pripoldo, aw ni Baypoldo? Oh, naluoy sad kay ko niya dong. Magas ka! Iyon sila. Iyon sila. Lain kay paminaw.
ang inutil na iutil Indot nabuang. paminawon. Indot, uy, mura mag sumpayag wet. Nagyod sa ras mo kung sa kumbanat ni, uy. Kanya, dili na sa taon siya makalakaw. Maolagi. Kanindot. Pre, ingna pre nga magluto ta ingna. Maglo. Lain na gyud. Tana man re. Adto tas gawas. Imo magha kong bayaran sa imong utang. Ani na lang ta, pre, uy. Dili bitaw nakatabi og tarong si Paking. Sige. Pre, magluto sa may pre ha. Nag-iutil. Sige. Agad ko nimo. Arita na yung kortina. Bago kanta brush na. Mare. Akong lawas ang Paggawas yung dila, Mare. Paggawas yung dila. Asan yung dila, Mare? Mura makagahigong, Mare. Taas kang dila. Mga iyakay. Mga ayok. Sala ng plastic, pre. Bahala na kung paano yan. Ako manti, pre. Mana, Pre? Yotel na ka, Pre. Liso na kay ka. Tanawa, me. Di ba? Galuto mi duha. Paking tanaw lang ka diya, King, ha? Inutil naman ka, King. Tanawa. Sige. Pagkusin mo din. Okay. Piti. Ay. Awa. Wami awa ni boy. Ala niya. Mare. Huwag mo ka sa na ibang tunis, Mare. Kay lain nakakita na, Mare. Ay, kay silver. Kanak. Uy, Mare. Siya at manritso, Mare. Nakatingin sa iyong kod sa iyong Juicy mo na kay Mare, no? Ang. Ibubuan ko ni mo ketchup. Salamat kay Maria. Pre, maayo ba yan mo mo dog towards pre? Uy, Paking. Gilak-kilak niya, oy, layo ra kay Pre Edgar ay, kilagsik ka, lagsik ka pa, lahi kay ka, oy. Ikaw, diretso raman tong imo diri nako. Dili parehas ni Pre Edgar, muromansa sa nakog maayos, ang dili ko misud sa langit. Pre Paking, i-parking na lang imo dia, Pre Paking. Ay, na ko, Mari, ha? Mari. Anak ko ihatag ni mo, Mari, oh. 3,000 na para konsumo. Ay, gusto, kubalay, gusto mo rin ako balik ang panty. Ako na imo hagay. Pre, klase na yung istorya, Pre. Ari na ko, Pre. Sige, Pre, ako lang yung Mga hayop! Mga demonyo! Bay Edgar, ay sorry bay. Nabisod ko ron. Maungi akong iturjak si Nina. Ako niya kwarta. Naglisod ako si Pulgas Consumo ron. Tulo biya kabuk ang mga anak. Uy! Ang iya biyang asawa ang may trabaho sa buhi pa dong. Unya kay patay naman. Day, ano magtaong nakahimo magkaanan ako tao, Roy? Sa di ay ikaw ra day maluluyon. Ikaw ra day ka maong maluoy. Ako sa kamao po kong maluoy og tao. Ikaw ni Torja ka ni Marie Mailing kay naluoy kaniya. Ako sad nagpaturja Da, ko. lagi. Busa ay kasuko diha. Gawas ka kay magtiwas me. Di na ka kumaadlo ka magbuwag ka do. Wa na lang kung ngita gubo taon nga nasakpan ako ang asawa nga giturjat og lain taon. Nahan sa ko gatan-aw.
Birahe, kumbahe. Yang disunod ko no taon sa akong pagkamaluloy on taon. Kay kung maluoy ko no kong tao, kamausad ko no siya maluoy. Follow for more drama.